Ang pagkawala gayud ninyo'y kaluoy ug pagbati sa kamatayon niya ng Dios. Kay hasta karon nakita ko kanang inyong mga mata nga wala gyud bisan landong na lamang unta, jutay nga kasubo, ug ang inyong noong wala gyud jutay na timaan sa kasakit. Sa pagtambong karon nining talanawon nga makaluluoy ug takos gyud kayud untang hinuklugan. Kay gani ang mga binuhat nga walay kalatian nibati man. Ang langit mingit-ngit, ang adlaw mihipos sa iyang kahayag, o ang yuta ni kurog, kay wala makaantos sa kasakit sa kamatayon sa ilang mabubuhay. Ang tao pa ba karon nga may balatian ang dili mubati sa pagtambong nining makaluloy nga oras sa kamatayon sa atong amahan? Gani kung makadungog kamo og notisya na patay na ang inyong amahan, dili man gani kamo makaantos sa kasakit, kung dili magagi sa inyong mga mata ang mga luha. Ug karon nakaako kamo pagtambong sa kamatayon ni Jesus nga atong amahan. Sa mga nga wala pahasta karon mahimo nga sapa sa mga luha kanang inyong mga mata, mga matang makalit ug malulot sa pagpaagay sa daghan nga luha tungod sa bisan unsa lamang nga kasuko. Ngano nga gantungina kamo karon sa usa ka tulong nga luha tungod sa kamatayon ni Jesus? Uhay na kanang makasing-kasing nga mahinuklugon nga dili makaako kung dili mahinunod sa pagbinatay. Kung makakita sa mga luha sa isig nila katao, hay na kanang mga mata nga maluluyon nga dili makapugong kung dili daduha katuburan sa makakusog nga mga luha, bisan kung panalmilitan lamang sa ilang mga amigo tungod sa dakong kawili. Mga kasing-kasing nga banyaga, kung dili kamo karon matunaw sa mga luha sa pagtanaw kang Hesus nga inyong amahan nga may gugmaon nga nagahatag kaninyo sa tanan nga kayuhan, ug karon ana nagatinga sa inyong matubangan. Ay mga Kristiyanos, Boxing Rama Audita est, Pluratos et Ulatatos Multos, Rachel Prograns Filios Sus, et Nulle Consolare Kia Nanson. Sa Rama na lumog ang nakuyamot nga kagahog, ug biabot sa kaytas-an sa langit ang mga paghila, mga panghubaw nga labihan, o ginasingkit nila ang mga pagbako tungod sa pagpatay ni Herodes sa mga bata nga walay sala. Kay matod pa ni Jeremias, dili pagani igo ang mga paghila o mga pagbako nga labihan sa mga puhi, kung dili kinahanglan nga ubanan sa mga luha sa mga binatay sa pagpasabot sa tuman nga kasakit. Dan, mga Kristiyanos, kung kiniginilakan sa lawom o mahait na pag-agulo sa mga tao sa Rama tungod lamang sa pagkawalay sala o sa ilang kaloy sa mga bata nga di pamatay ni Herodes, kay hasta pagani si Raquel na dugay ng gilubong, giagda nila aron uban sa ilang mga paghila. O kamo karon nganong nagatungina og jutay nga kaloy, daryot nga luha sa kamatayon ni Anak Diyos nga mahanta nga walay sala ug nahulong sa atong kayuhan. Abanyaga nga lungsod, hay na kanang inyong pagkala.
wala mang giyod kamoy mahiluklok. Ang mga mabudhion nga na,